Handumanan sa kaawit. Hi! Kumusta kanyong tanan sa libo-kalibong suking tigpaminaw ning sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgalan ko og Eric. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong suwat tampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Too Young. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon, mo kining sa kalalaki nga taga Davao City. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Eric. Unsa man nga ako nabalitaan may tungod ni mo, Eric. Ug yan ang bonita nga byuda. Nanguyab ko niya pa. Prangkal ako kung wala gusto mong mabati ikan ako. Namuan ka na ba? Sa kanaghang babae, kana pag yung byuda. Manghod ka pag yung edad. Kanaghang babae ka, susama ni mong edad. Nga mas ang ngayon ni mong malun. Hain man pa. Kana mga babae karon nga mapili nila buutan. Naarma nila. Di, mamili ka. Pagitaglain. Ayaw na ng bonita. Pa, si Bonita ang akong gusto. Ug mahal ko siya. Period. Gusto ang imong amahan. Ayaw na lang nako. Madismaya ka lang tugod sa mga negative comments nga imong mabati gikan sa mga tao. Mahal ti ka. Kanalang hisabtan ako. Labot pa, 19 ako. May kabuot ako. Ug ako, mo 40 na. Hapit agad idoblihon ang imong edad. Dili ka ba mauwaw? Mura lang ko nimog mama. Oh, di pa ko ana, ha? May mama nako, may ate nako, may tiya nako, may uyab pa jud ko. May umaabot na kong asawa. Uy, asawa ka karon. Para unsa pa man, nga nanguyab ko nimo. Kung wa ko pa makita nimo, ang usa ka wife material. Oh. Sugtan lang gud ko. Mahal ko kayo ikaw, Bonita. Nakasiguro ka bang dili nimo ikaw ang ato relasyon kun sugton tamang gyud ka? Dili lagi. Sumagod. Mauwa bugod ko kung magkakuyog ng duha sa pagpanuroy. Proud pa man gani ko. Kasiksi o kagwa para sa kong kauban na. Dili ka magani mailhan nga 40 anyos na. Kay bata ka pa makayong tanahon. Pero ang nakaila nato, sila mo'y daghan o bating sulti, mahitungod nato. Labi na na. Ayaw silag tagda. Ang importante, kita. Nahala, sige. Oh. Sige na lang. Gisugot na tika. Uyab na ta, ha? Uyab na ta? Yes! Yes! Salamat, ha? Ikan karon. Pangga ng atong tawganay. Muna'y atong endearment. O sige, Pangga. Pangga Eric o Pangga Bonita. Pangga, pasensya ka na sa kong naluto nga panihapon, ha? Pansit ragi ako nadali. Natrasaw ko sa pagpauli gikan sa trabaho ko. Maayo ning pansit. Dali ra lutuon. Kalami na ini pangga. Lami gigay pagaluto. Kadiyot, naghimo ko og ka ng fresh fruit juice. Tiwas una dihag kaon, ha? Kay ako unang kuhaon sa ref. Bugnaw na to. Bustog nagikundaan ini. Di na ko manihapon sa amo. Unya, muunsa naman lang ka to sa mga magpapa ni Muno nga wa ka mo kaon sa inyo. Dili pa sila ana. Makasave sila sa konsumo sa pagkaon. Kay anhin ako magkananan sa inyo. Ikaw hinoon. Nadungagan ang imong budget. Ay ba kung mudag kaon na? Wa ni kaso, uy. Kaya rin ni sa kong budget. Sige na kaon na. Kay kuhaon ko ang juice. Sige.
buotan og maayong muatiman gyud. Si Pangga Bonita. Gawas nga gwapa ug sexy pa gyud. Maginahinungdan nga in love kay ko niya. Pinangga kayo ko. Kadugay gud nimong nauli. Unsa na rong orasa? Unsa ba yung orasa ka nakagawa sa tunghaan, ha? Dito ko gikan sa ilang Bonita ma og nakapanihapon na sad ko. Naglumlum gyud ay mo? Ma, bastos nang munhuna oy. Wa mi gibuhat nga daotan. Asa pa man napaingon? Nga may agi na gud nas bonita. Kay biyuda gud na. 5 ka tuig nga biyuda. Og ikaw bata ka pa. Batanon pa. Init pa sad. Ma, dako ko pagtahod sa pagkababae ni Pangga Bonita. Ug kun moabot man gyud gani kanang higayon na nga may mahitabo na gyud namo. Mao na gyud ang panahon na nga ako na siyang pakaslan. School na ko, Pangga. Abig sa work, ha? Ikaw sad Pangga. Love you, Pangga. Love you too, Pangga. Bye. Love you, Pangga. Blessy? Ikaw? Blessy, may uyab na ko. Mga ayaw na pagduol-duol ako. Dili ko gustong makaabot kini ni Pangga Bonita. Dili ko gustong magkaaway mitungod nimo. Ang imong uyab nga mother figure? Oh. Nga na nangita pa man ka og mother figure nga may inahan ka pa man. Ngun sa may labot nimo ha? Ikaw ba taon tatong parihas na kog edad? Gibinawangan man ko. Giilisan man tuod ko sa batik bigog daw. Unsa? O karon, nagkabuwag naman mo. Imo na sugong samukon ha, Blessy? Makigbalik na sa kanako. Yes. Tungod kay ako natugkad nga mas ikaw ang akong love. Well, sultihan ta lang ka. Dako kay mo kalainan ni Pangga Bonita nako. Pinangga ko niya. Love ko niya. Natural lang nga panggaon yun kaniya. Swerte ra niya. Mahitsura ka na. Bata ka pa. Mura ka niyang anak. Igo na. Mahimo ba? Ha? Ayaw na pagduol-duol nako. Wa na ko love ni mo. Bisan gamay. Nahurot, human ko nimo pasakit eh. Eric! Pangga, okay ra man gyud ko og magbalik mo. Ug imo na lang kong buwagan. Dili ko gusto nga mo ni atong awayan ha. Nisulti ra ba ako nimo sa nahitabo ganiya? Wa magud ko mangaway. Naguna-huna lang ko sa posibleng mahitabo nga magkabalik mo. Kay mas bagay pa agad mo. Bangga, hangtod pa ba karon ha? Nagduha-duha ka pa sa kung love nimo? Kana tungod sa gintang sa to pangidaron eh. Mahal ko na kaayo ikaw. Human sa kamatayon sa kumpana. Never kong na-involve sa laing lalaki. Not until niabot ka. Mao gani. Then I must be lucky nga ako'y imong gipili over sa uban nga nagsamok-samok nimo. Nasayod ko daghang nanguyab nimo. Og sa bata pagid kaayo na kong edad to. Dili lang yun mo mahibawan kun asa ka ma-fall. Og nagmahal ka, Pangga. Panggawa. Tungod kay nakita ko nimo nga love ko nimo. Gifight ko nimo. Ngawa ko nimo gikauwawa. So thankful kaayo ko nimo. Mahitungod ni ana. Naaram din na. Ug labaw sa tanan. Dili ka mo take advantage. Dako kay kag pagtahod sa kong pagkapapay. Tungod kay ako na nang gisud sa kuna-una, Pangga. Nga kung mahilabtan tagid ka, pakaslan tagid ka. Ug tingali, muundang ko sa kong pagtunga. Asarong ko na good. Pila na lang katuig nga akong paaboton og mag-graduate na ko. Gusto ko nga kung moabot na ka ng higayon na, andam na tikang buhion. Og ang umaabot ang anak.
nga financially stable na jud ko. Ikaw ra gyud akong pakaslan. Itaga mo yan sa bato. I love you, Pangga. Mas love ti kapangga. Timan ina. Congratulations, Pangga. Thank you, pangga. O mapaslamaton kami kanimo, Bonita. Usa ka sa gihimong inspirasyon sa mga nagkaroon nga nagkalampo siya siya. Daghang salamat, sir. Sir good. Papa na isang pitit mo ako. Umama na sa isang pitit mo kang tisig ko sa Mao ka na, Bonita. Kay kapila gyud na namo balik-balik ka og sulti ni Eric sa among atubangan. Nga sunod niyang plano mahitungod na sad unya sa inyong kasal. Mao ka na. Magpakasal ka mo kung makakita na siya og trabaho. May trabaho na nga, nagpaabot ka niya, mapa. Ako na siya na-recommend sa among manager sa office. Highly recommended kay nakita ko man usab kani ang dedication. Kung say plano, he always stick to it. Very responsible. Tara ka mo. Mga na kita sa bahay. Kay doon ako andam nga salo-salo. Halang si graduation, Eric. Ang akong buutan nga anak. Sige na, Bonita. Wala ka mo basayod ko. Unsa ka na ko ang akong kalipay. Nga finally, nakadawat na mo na mo kami si Eric. Kung kinsa'y gimahal sa mga anak, amon usap ka ng kidawat. Deserving ka sa mga anak. Dako ka usap kung nahimo alang sa mga anak. Nadungog mo na, pangga. Boto na kayo ang akong parents nimo. Kita na gyud. Ay, tana mo, oy. I-enjoy na nato ang graduation party. Nga mong gaandam alang ni Eric. May panahon pa kita lang sa wedding plans. Osbon ko, salamat. Dagang salamat kayo ninyo, mapa. Pangka Eric. Pangga, this is it. This is it, pangga. Wagid ko magbahay sa among relasyon ni Pangga Bonita nako. Nakasal kami o nakaapas pagyud. Maayo na ang gani kay instant. Kaluha dayon. Babae o lalaki gyud. Nakaingon gid mi nga pinangga kayo mis Ginoo. Dili gyud ay problema ang gintang sa pangidaron when it comes to one great love. Dili na lang kutob, more power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Eric nga taga Davao City uban sa awit kaya ang ipangayo. Awit kadekolohan too young. Ang mong kaagi kibata no doon sa radyo ni Miss Merlin at Tumulak ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawi. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa Sakawi, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan nga napaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra o Dr. ni Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga Jen, 29 years old, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang sab ninyo ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa tinagalan kong kinabuhi. Aron yung hisabtan, sugdon ko dihang maayo pa kog lawas. Ingon ini ang mga panghitabo.
ni sobra ni mo sa imong sweldo, Eduardo? Aw, pila man na imong gusto. May mag-manager ko. Di ta mabuhi ni Eduardo, oy. Kung magkamaulan ka mo budget, anak, paigo mo na ba? Kapaigo lagi. Pero muna-muna na akong budget alang sa duha na to ka, anak. Dili ta kayo mo ani og hard. Kana pagsige mo inom man ang ilim nung makahubog. Muna yung undanga. Aron, kapaigo lang akong sweldo. Eduardo! Babayang buhat na bisyusa de. Huwag ko rin laki pa ko. Hoy! Ayaw ko badlo nga na paglingaw-lingaw na ko, ha? Kay sawa ka pa mga sawa na ko, ingon-ini na ko. Unya, nga naging pangasawam ko ni mong buang nga ka. Angang! Labo sa tika. Sige ngun anak kang amawa ka. Grabe sa dito ka ng ginhawaan ni mo dyan, uy. Kababay ni mong buhat, pero may kika mo, dag-inom mo hard. Mama, saboy. Ni anhi ganita niya, aron kasumbungan ako nga. Giboy-boy na kong Eduardo. Oh, boy-boy ko taon. Gibadlong kas imong bana. Kaya man ang maayon ni mong sige kag inom anang hard. Hilabtanon kat siya. Huwag ganin ako siya hilabti anak niyang panigarilyo. Oh, sige lang na siya, kisa may nangita. Kung mauna, mangita akong trabaho. Unsa? Ano man trabaho man ka? Aron may kapalit na ko sa kong bisyo. Huwag gini kay planong muundang si mong bisyo dyan. Ha? Matrabaho naman ka. Aron lang kasustinir kasi mong inom. Ikaw, ha? Ikaw, kanusam sa kamuundangan imong pagpanabako. Ay sus! Tugay na ko na ni Garillo, oy. Usap-asab, gamit na ko ang sigarilyo. Ilabi na sa akong trabaho. Kaya ka nang usahay, ma-assign ko gabi eh. Tugnaw kayo. Aw, kung may katarungan ka nga, padayon ani mong bisyo, ako do nasab. Ha? Maong wala ko na tay, hilabtan na ibi. Aron way gobot. Jen? Ma, asa mas papa? Naaman. Nagigdahigda man to. Hinga naman. Nganong nagdadamang ka ng botilya? Ako'y kalain kas paring og inom da. Paliw kong tawag ni Papa, bi. Patilawan ko si Papa sa kong sweldo. Oy, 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 ayaw angin-angin ang imong amahan. Di na to pwedeng mo inom, kay may maintenance sa tong tambal. Oo. Gigod ako na lang. Ma, nakay ikapulutan niya, ma? Anhidyo ka mag-inom, Jen? Hain kay mayog adto ka nalas inyo. Aron kung mahubog ka, audit sa nang kagatog dito. Daoy, saba kay Eduardo, maoy. Sige panghilabot. Mong dinhin na nagugo sa ato. Gaya tagi kapulutan ako, mabi. Ay, di mo, Jen eh. Oo, huwag yung lain. Sardinas na yun na. Paborito masanan ni mo. Sardinas? Uy, gano'n ka, uy? Giluod ko sa binas, maoy. Nayabag na. Hindi mo ba ni paborito? Niya ka na suka-suka ka. Dili ka ka mabdos dyan na. Aha? Ako? Mabdos? Namabdos gid ko. Og dili pa ko ready alang sa ikatulo kong anak. Ilabi na kay nakasud na kog trabaho sa usa ka panimay. Maong nagplano kong ipakuha. Unya, Unsay pakuha? Ha? Unsa? hoy Eduardo, sa mo tagkalisod ani, uy. Naglisod ganit og buhi anang duha na to ka mga anak. Unya mapun-an na pud og usa. Basta. Dili ko gusto nga ipakuha na nimo. Og dili ko nimo kuyugan. Ano ako rin mo adto dito mangungumot? Ha? Unsa? Pila ka buwan? Duha ka buwan pa inko. Mada pa ni. Dugo pa ni. Kaya pahilo na, kisugdan na nako, ha? Yeah. Hinaya inko ha. First time pa ba ni nako. Eduardo. Jen?
Anong ingunahan ng imong itsura? Ano ka? Ingnan bitaw tikang magpakuha ko. Unsa? Ni dayon gid kag pakuha? Hisayunan ka lang og gam og bata da. Nanarbaho pa ko. Unya, magdali pa kog uli aron sa pag-atiman sa tong anak. Dili na magay kaato og atiman na tong duha. Unsa na kung matulo na? Maong nag-inom na ko og sugod og pills. Aron di lagi ko mamapdos. Hey, ambot na nimong bayana ka, eh. Ikaw ganino? Kabay gusto kang buhaton, no? Buhaton gini mo suway pagduha-duha. Aw, ayaw na niya pagmahay kung unsay isilot sa Ginoo ni mo ana. Unsa? Human ako sa akong limpyuhon na ning akong giamuhan. Ay, kutas ba, oy? Batiyo naman kong kakutas karon. Bisan gamay nga lihok. Di manot ako ingon ini ka ni Adto. Ay, noon sa man ka ako. Nanangbo ka dyan, ha? Ha? Nanambok magod ko, ma? Mura magugdidako na gimuntian. Ansa? Pero makalibog man sad. Kay kamay magkagpaa og bukton. Mura kang imor yung tiyan o puson mo rin ni dako. Wa ka ko kauyon sa kong pills, masa? Oh, nagpil sa day ka? Ma... Oo. Nganong gipiyong man ano yung mga mata dyan, ha? Napaungang akong pananaw, ma. Uy, ginoko! Tama! Si Gina nga ko anak na kuyapan! Ginoko, ngano ka naghaba ng gikabit sa lawas si Gina o Eduardo? Nagkinanglan kampo si Gina, ma. 50-50 ang iyang kahimtang. Basta, kailangan sa blako, anak ha, Eduardo? Delikado ang imong kahimtang dyan. O gitagalan ka na las doktor. 5 ka tuig nga mabuhi. Unsa? Kay unsa man ang akong sakit, Ward? Matod sa doktor, may massive ascites ka. Ha? Unsa man na siya, Eduardo? Gitagalan na lang ko sa doktor og 5 years sa akong sakit, nga gitawag ko no og massive ascites. May 9 months ko nga pagpatambal. Apan wa na sab nako mahuman. Mga 3 ka buwan na mong balik-balik sa doktor, tungod na sab sa kaapiki sa kwarta. Daghan ang gibawal nga pagkaon nako, ilabi na ang buwad nga maorabay madali-dali na mo kun maapiki sa kwarta. Ang ako mga pangutana, mo kining mosunod. Unang pangutana, massive ascites kuno ang tawag aning akong sakit. Delikado ba di ay ni kay gitagalan naman ko sa doktor nga mga 5 na lang kuno katuig nga akong pagpakabuhi? Makatakod ba ni? Ikaduhang pangutana, diin man ni nako posibleng nakuha sa kita. Sa ako ba ning pagpakuha sa akong 2 ka buwan nga gimabdos pinaagi sa pagpakumot? O tungod sa pagsigig og inom og ilimnong makahubog? Ikatulong pangutana, mahimo pa ba kung mamabdos ini? Kay gusto ko untang bawion ang akong gibuhat sa akong anak nga akong gipakuha. Kay may 5 pa man kuno ko katuig nga mabuhi, ingon ang doktor. Ikaupat og katapusan. 9 months ang giingon sa doktor nga magmedication ko. Apan 3 months ra ang akong nahimo. May posibilidad pa nga ibawal na gid ang buwad nako. Maora mo gay makaya namong isudaan. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, o problema sa mga ginadiling duda. Unaay na mo pagdugay, padala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ni atong mga suking tipamina? Ako lang ng i-greet partner no ang mga taga City Engineering Office sa Oroqueta City, labi na din ha sa admin office, admin department kang Miss Alan on call. Hello ni mo my dear Alan and daghan kayong salamat ninyo din ha sa Oroqueta City sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa Matag Adlaw. Yes, kung nakita city, paingon naman nagdapitan partner no? Yes, correct. O, ikaw partner, kasi mo i-greet partner. Yeah, ako i-greet ako amigo si Eric Banyo. Yes. O si Roger Aligarbes. No? Hello. Kinsa to ang letter sender karon partner? Ang atong letter sender, si Jane, 29 years old, wala niya gibutang niyang address partner, punto medical. Ang problema sa mga nabati nito ganyan sa drama. No? Kay si Jen, abusada ka isiyahang lawas, hilig sigig inom, o ilim nung makahubog, alkoholik tingali pala hubog. Katong namabdos sa duhak 2 months pregnant siya, nagpakuha pinaagi sa pagpakumot. Agoy. Dayon na nabaho usa ka panimalay nanambok nga dili masabot ang iyahang katambok. Ni aksyon og dako ang tiyan og nagkaluya gidala sa ospital og na 50-50 pag iyahang kahimtang. Ang finding sa doktor, massive ascites og gitagalan na lang kuno siya sa doktor og 5 ka tuig nga mabuhi. Unang pangutana, massive ascites kuno ang tawag sa iyahang sakit. Delikado ba di ay kuno na nga naa may tagal nga gihatag sa iyahang kinabuhi ang doktor? Makatakod ba kuno na? Yeah, kaning massive ascites, kaning bus pasabot na fluid sa imong tiyan. Kini mahitabo ning ascites sa mga tao nga naay liver problem. Secondary to chronic alcoholism. So I believe nga mao ni nahitabo sa imo considering ganina nabati to sa drama, ang kusog-kusog ka mo inom og mga alcoholics. So kung nana kay liver problem, liver cirrhosis or kanang sa simbako lang mga cancerous nga mga liver problem like hepatoma, usa na sa manifestation ani is mahilo ka unya gitawag na mo jaundice sa mata, sa skin, may yellow ka, unya usa sa maobserbahan na mong mga doktor, bisa pa man sa mga kauban niyo sa inyong panimalay, nga mo naman na mong dako ang imong tiyan because the accumulation of fluid diya sa imong taon. Mao gitawag ascites. Di nagikan ang fluid. Ang fluid diha gyapon siyang body partner, o dili siya normally ma-excrete. Because dili naman normal ang physiologic nga functioning sa iyang mga vital organs. Okay. Now, iyang sunod pangutana, diin kuno na niya nakuha ang sakita. Sa iya ba kuno nang pagpakuha sa iyahang duha ka buwan katong nagmabtos siya or tungod sa iyahang pagkapalahubog? I believe nga tungod sa imong pagkapalahubog. Akong balikon na damage na imong atay ang imong liver. About sa imong pagpakumot, labi na kay dito ka siguro sa mga hilot, usapos mga danger, ano yun nga intentional abortion or criminal abortion is that possibly nga naay mga placental tissues nga ma-retain dito sa sud. Pag kini mga placental tissues, kung di siya makuha, this could be the source of mga bleeding or mga infection later on mahitabo. No? Unlike kung sa hospital nga DNC man gini siya, dilatation and curettage, no? Speculum ka, DNC, kung namugoy abortion, I'm not saying mag-abortion din sa hospital, no? Kung naa may mga spontaneous abortion, niya kinanglan yun, maklaro yun, o masigurado yun sa mga attending gynecologist, nga walay ma-retain nga placental tissues. Right? Okay. Ug ang iyahang sunod nga pangutana partner. Mahimo pa ba kuno siyang mamabdos kay ganahan gyud unta siya
nga makabawi sa katong iyahang sala no nga gipakuha niya ang katong maong bata. Nya napaman kuno sa 5 ka tuig para mabuhi no, pwede baka kuno siyang mamabdos. So nga gitawag nag high risk ni siya kung manabdos, no? Considering nga nani siya yung nani nga problema. Ngano ang dili man ka pwede mo manabdos kung normal lang imong menstrual cycle o naa kay healthy nga sexual partner. But my point is, partner, kung pananglitan man gani, sakto ang prognosis Sa doktor. ang kuano findings sa doktor unya moingon tanga na agyoy tanning kay especially if makibaw na gyud tanga ingon anak na gyud ka grabe or ka seryoso ang iyang situation. Ako I think it would not be fair also nga ganahan just because ganahan ka maka anak ka pwede imo pong huna-hunaon pud ang future pud sa bata. Yes. If ever manganak ka unya mawala ra di ay ka kinsa may mugam anak. I repeat, high risk ka kung nabdos ka. Correct. Remember nga you have a ascites problem. Correct. Yang ascites, the accumulation of fluid diya sa mga abdominal area. Now just imagine kung munabdos ka na ay magtubo nga fetus diha sa imong uterus. Hasa pa man ibutang ang imong fetus na naa naman kay fluid. Correct. So high Isod risk kaayo, ka kung delikado. munabdos. So basi I na rather hinuog ma-shorten imong life. shorten. Bis kay 5 years, may muna na hinong dili makaabot ana. Make the most na lang sa imuhang kinabuhi. Uy, kanang di man gyud kinahanglan anak ang or bata pud ato ang solusyon ani no. Spend time with your family. Ikaupat og katapusan pangutana 9 months kuno ang medication nga giingon sa doktor niya. Pero ang iyang nahimo tulo ra gyud ka buwan. Naabay posibilidad. May posibilidad ba nga bawal na gyud ang buwad kuno niya? Maora man gyud kuno makaya pud kuno niyang isud-an. Pwede naman ang buwad, Parat- wala nang hugasan ng buwad, niya butangan nimong mga vegetables, no? Nga, Correct. nga sagol. Dili kay, imura nang isugba ang buwad, giparat baya na, no? So, mo na isudan yun sa probinsya ng buwad, ginamos, unsa pa man diha. Pero, imo na siyang sagulan og mga green leafy vegetables. Pero nasa kay makuha ng mga vitamins and minerals. So, dili purely buwad lang or ginamos, no? Okay. O mga suging tigpaminaw, ang kanang mga magud mag-inom partner, nakabutang man gud na din ha, drink moderately. Drink moderately. Diba? Not only moderately, but drink responsibly. Kana pod. No, so ayaw mo kalimot ana. No, dili ta magpalabi og inom kay too much of everything di gyud na makaayo. Nya ang atong lawas ra gyud nay balikan anang atong pag-abuso. Yeah, I'm sure yun na nakay problema sa atay. No? Yes. Na nakay problema sa atay. Muna amping lang yun. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Areman. Daghang salamat. Og maayong adlaw.